Mga kasama, kumusta? Kini gihapon si Priscilla Recanas. Kini ang tulumanon nga maghahatag og tingog ug dungog sa atong mga kaigsuonang OFW nga nanimpad sa laing nasud alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. BagOng Bayani. Sumbayan ta karon ang suwatampo nga gipadagikan sa atong suking tigpaminaw nga nagpatawag sa ngan nga Renato. Tulo na mi katuig, ug suod na kaayo mi sa akong uyab nga si Nikki. Ang akong inahan na anda na gyud nga kadukan siya kutob sa babae nga akong mauyab. Istrikta ug igihan man gud ang akong mama. Pero in fairness, buutan ug mapinagaon si mama. Yaw-yawan lang. Bisan ug nasabot nako nga gibuhat na ang tanan ni Nikki aron lang ko makontento niya ug sa among relasyon, pero murag naagi ko ang. Wala ko makasabot nako. Unya lumardahay pa ko para Dubai ug malipayon kaaymi ni friendship nako journal nga magkita na unya mi permi dito sa Dubai. Kay tuaman siya dito magtrabaho. Usa niya nakaadlaw nakikita nako ang akong ig-agaw nga si Jandel, ex-boyfriend sa kong uyab nga si Nikki. Usay mo tuyo na ko, Gonzalo. Diretsohon ta nalakas pagsulti ka, Renato. Bahin gini ka, Nikki. Kaya nga naman eh. Usa man ang bahay niya. Kung di ka na unya niya, pwede ba na bawiun ko na lang siya? Gaw. Nahibaw kang yun unsa na ko kamahal si Nikki. Gani, dugay ko nakadawat na dihang giilog mo siya, gikan ako. Gonzalo. Nakadawat o nakapasaylo na ko sa inyong gibuhat ako kaw. Apan hangtod karon. Wa pa ko magka-move on sa ako dakong gugmang nga to niya. Gaw, subon ako. Pasayluwag ko sa kong pag-ilog ni Nikki gikan mo. Mahal ka na mo ang usag-usa na itong higayon na. Tulo na katuig ang nilabay human ni Adto. Karon mangutan ako. Gimahal ni mo si Nikki uha. Wa. Kau, Renato. Gimahal ko niya. Naibaw ko na. Pero alang na ko, sud sa tulo ka tuig, wa gyud ako bati ang ngadto niya. Nagimahal na ko siyang tinuray. Unfair ka. Kung ipadayon pa nimo ang pagpatuong ngadto niya, nga mahal nimo siya bisan ang tinuod dili. Pero sa may angin akong buhaton, aron dili sa masakitan. Ha, Gazonel? Lami asok margo nimo eh. Oh, Gaw Chanel. Sa naman taon ka, oy, my friend. Nangandoy magugkuog kang kanyang pamilya, my friend. Pero, palpak. Kuto, bragas pangandoy. Gimahal mo ko ni Nikki. Nibawam ko na. Naalan ako ang problema kay bisag unsaon ako, wag di ko mahigugma niya. Di ba, manday kang awag yung kay Kukma niya? Imo kang ipalana tong lugay. Hilo mo eh. Kaya, saan naman? Magkatabang ka tong ig-agaw ni mong si Jandel bahin na ng problema, ha, my friend? Di ko sure. Pero, ambot lang. Basin. Dali na ko na istupay ko, my friend. Dali na ko gari. Kay kakusion kay ko anang imong bugan. Hilo mo eh. Lagot ba yung kay kunin mo ha? Kay imuhang 2 years contract ni abutan na naghapit 4 years. Wala ko ganahin mo pa uli. Kay happy na kay kas imuhang baby Nikki. Hilo mo eh. Dara sa kira. Bantay lang yung kaya nag-abutan ko niya ha? Bantay lang yung yan kanako, my friend.
Gusto ko nga magklaruhay ta, Renato. Nausa naman sa day ka, ma. Bahinin niya atong Nikki nga imong uyab. Oh, Mulaga ka namang yun. Unsa may inyong plano, ha? wa mo eh. Si plano ba eh? Bantay bitaw unyag makalita na lang unya ko? Nga magpadadana na day kag alote atong bayhana? Mama eh. Ha, bitaw. Nalang yun unya, ana, mamaoy ka bitaw. Wabay ko makauyan ang bayhana. Kay nahibaw siyang manag-agaw mo og si Jandel pero nitabikong pa siya ni mo. Susay, kalimti na gud na, ma. Dugay na nang nahitabo ka ng isyu, ha? Iuli na nako snake kang gaw Jandil. Bisan sud sa tulo ka tuig namong relasyon ni Nikki, pakyas kong tugbangan ang iyang kipating kog mga rikanako. Apan gibatik ko gihapon ang kaluoy niya nga mapasakitan siya. Ma, tao si Nikki nga naibalatian, masakitan. Mga please lang yun. Ayaw unihan nga mo mga plano, aron di mabulabog, okay? Oh, unsa gud di ay? Sa sinugdanan na suko ko. Naglagot ko kay natandog na kong garbuma. Pero sa katapusan, nauna-huna po na ako, may punto sa sigaw Jandil. Hangtod karon mahal paghihapon niya Nikki. So, opportunity na po din ako aron Unsa ha, Renato? Nga wa ni mo ipadayon? ambot. Sakto ba kaning ako mga plano? Mahalo ko nga mahimong bati sa babae nga tinuray untang nahigugman ako. Oh, Renato. Pasakit kang babae kaya? Magkabaan ka. Doon dyan. Bidasan ni mo. Ipakusisiyahom sa nunta ni mo. Ay naunsa ka mang nisalga ka man naglargo dyan? Bata noon pa kayo ka ha, aron mag-apil-apil ani isyo ha? Gago ka ha? Sorry, ma. Pero pamilya mo ba dagod? Mangin ko doon niya ako sa gaba kung pasakit si Kuya Renato babae. Paghilom dyan ha? Dugo ginang nabil ni Murog maigo na sa kung santako god. Sukom noon. Sa kay dautan sa gisulti. Magpaglaag. Ha? Mulaag na sad ka, unya muli lang ang mukaon ha? Ma, please. Gusto na. Mura mo karon pa ka ng doon dyan eh. Ay maglagot yung ko na mag-apil-apil bisag ko ilabot oy. Piskot ba ya oy? Pasilo ako, Nikki. Pero kinahanglan yun nga mo distansya na kunin mo sa hingpit. Kay pakyas ko, aron kay kumaon. Oh, si Nikki kining nga nawag. Hello, baby? How dare you? Nanugay mo manini mo na ako, Renato? Pasilo ako. Pero maglisod ko sa pagpasabot ni mo. I hate you. Karon na klaro na gid ako. Nga imo ra gid kong giduduaan. Unfair tingali sa kong side. Kung mo na imong tuhuan. Kaya di ko na mahinungdan. Pero maglisod ko sa pagpasabot ni mo sa tanan. Sayo na kayong sabto ng imong gibuhat, Renato. Nakaminos ka na ko og sa akong pagkababay. No, di ka na tinuod. Sir, unya pa mo dito sa Ormoc Airport nga waiting og tingog, sir? Nagoy ginuna, Rich. Dahil nagkasos kong nahuna. Oo, mga baday, sir? Oh, today.
Ah, 2 weeks ta sa Manila, then humana na. Padayon na nga to ang deployment para sa Dubai. Yan, kita sa naiya din sa Manila. Oh, anatan na ng Dublin Ritz sa may aisle. Tawagan ako na ang in-charge sa musundo na to. Una pa tayo mukuha sa itong mga bagahe. okay, sir. Hello, Jonald, my friend. My friend, naos na mo diya sa Manila? Niya pamidiris na iya. Mao pa'y pag-release sa mo ang mga bagahe, my friend. Na naman hinoon ang musundo na mo. Nanawag man ko sa in-charge. Oh, may noon. 2 semana na lang ang pabuton og magkita na yata diri sa Dubai. Gimingaw na kay ko sa akong friendship. Uy, Ay, ikaw na ba gudi ay? di maabot ka diri. Kusliton ko lang yun ang imong bugan. Bantay ka nagkabot po na ako sa Dubai, ha? Di lang yun una ako mag-tell. Basta kay bantay lang sa ka na ako. Magumparar gyud ako ang bation nga kalipay between Ronald nga akong best friend ug ni Nikki nga akong girlfriend. Layo si Jonald pero murag naara sa permi uban ako. Samtang si Nikki naatod uban ako pero basiyo gyud kaayo nga akong kasing-kasing nga niya. Mga kasama, atong sundan ugma ang laing sumpay sa suwatampo ni Renato, dinining atong talamanon, BagOng Bayani. Kung doon na kami sugilanon sa OFW, suwata kini gipada sa RMN Production Center, Jose Martinez Building, Rome 302, 3rd floor, Osmeña Boulevard, Cebu City. Mahimusad nga inyo kining ipada sa DYHP Cebu, Broadcast Center, Capitol Site, Corner Escario Street, and F. Ramos Extension, Cebu City. Og sa bagong email ad, bagongbbayani_612@yahoo.com.ph. Kining sugilanon gisuwat sa radyo ni Marvin Sanchez Caballero. Ugubos sa direksyon ni Cecil Daniusos Cabrera. Spinner, Randy Tayat. Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Aldwin Nagporta. Kini si Priscilla Raganas, sumiingon. Hangtod sa sunod gayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.